Psst, Jill, dali sa god, be. Subuon ta ka. Kapoy, kayo. Unsa na pa? Unsa di mong gisugo? Pagpalit og tuyo rito, kay magluto tag sudan. Sa tuyo raman day, ikaw rin palit dito pa. Pastilan ako naman imong sugoon, hinoon. Ikaw ba na akong isugo, no? Sa mukay, kwarta be. O na raw, pagdali ha. Unsa man na tuyo pa? Dako, gamay. Pastilan. Kanan dako, pagdali. Jill, dampay ta. Papoy, palit kog tuyo. Unya ra palit og tuyo. Dampay sa to. Wala kang kukoy lastiko. Dagan kog lastiko baligyan diti ka. Wala gani koy kwarta no pangpalit manig tuyo. Pastilan, unya nagpalit og tuyo. Palit sa adriya lastiko. Dagan kay diriya oh. Mudaw ka makakwarta pa ka ni. Makaginan siya pa jud ka. Ikaw ba tintalon jud nimo? Ila mo day na imong kwarta diha? 20. 20. Dagan na kay nang lastiko mapalit ba? Sige ba palit na. Matay no. Ila ka lastiko ang balik 20. Ay perting nagana darao balik 20 oh. Sige, palit lang ko be. Balik 20 na tanan ha. Gaya ring balik 20 oy. Mahal na kay lastiko karon oy. Kaginan siya magyapon kag makadaog ka. Nga naman daw. Di pwede mo na ibaligyan ay magdaog. Sige, dampa na ta. Ay, adsa, araw. Dagit ha? Uy, isa. Dagit ha? O, tanaw eh. Nakadaog na ka. Sige, patad. Uy, bungkig. Burak ha? Uy, tilubilin. O, patad. Haud, manday kayo ka. Sambahan, ragani. Listen. Uy, isa. Dagit. Puro tagalastiko arida. Ay, anak mo na. Patad na. Dagit. Singawan. Uy, pares. Malasa, oy. Dagit ha. Grabe, how dagit, oy. Pastilan, sugo og tuyo. Bantay lang gini bataan ni ron. Labot ko rin bataan ni ba? Pastilan, igisugog tuyo. Nagsigir na magdampa di ha? Ay, pa. Oo niya, kumusta na akong isugo ni mong tuyo? Anong naaman ka na? Sige na magdampa. Asa naman tuyo ron? Wala kami pa. Di, ang 20, gipalit pa na yung lastiko kul. Pastilan, pagkawag giklaro ni mong mata ako. Ibi, ambil itong 20, palit ako itong tuyo. Bahala ka di ako, gipalit na yung lastiko. Yun.